Mga market vendors sa Lapu-Lapu City, bakunahan na sunod simana. Si Luan Mayrondina sa report. Ang magtiayong fruit vendor nga sila si Anunciacion ug Diosdado Vicentilla fully vaccinated na. Kay pulos na sila mga senior citizens, lakip sila sa mga nabakunahan sa Johnson vaccine niadtong Hulyo 28. Maluwas po taning kuan kanang virus. Dili kayo tama kuan ba? Kay pananglit ko mataptan, dili jud ta kayo ma kuan jud. Kay expose kayo gud mi dire nga senior ba. Apan pipila lang sa mga vendor sa merkado publiko sa Lapu-Lapu City ang bakunado. Busa gitinguha karon sa kadagkuan sa Local Vaccination Operation Center nga mabakunahan ang mga manindahay sa merkado publiko, ilabi na kay expose kayo sila sa daghang mga tao matag adlaw. Di man nato mapugnan gud may ang influx sa tao sa market, no? We can limit but di gyud mo mapugnan ang pag-adto. So ato pong i-protect ang ato ang mga vendors. Gawa sa pagpatuma na unya sa vaccination sa mga manindahay dinhi sa merkado, higpit na usab unyang idili ang pagtugot sa mga bata nga maka-assist sa pagpaninda dinhi sa merkado. Busa si Anor Pamintaw nga nagduha-duha pa nga magpabakuna, posibleng maaghat na usab unyang magpabakuna kay sunod simana na ang schedule sa vaccination sa mga vendors nga ipahigayon mismo sa merkado publiko. Magpabakuna ko kung kuan. Wala na may mo ba? Nang mabakuna na ang tanan ba? Human sa mga vendors, ang mga drivers na usab unya sa mga pampublikong sakyanan ang ischedule nga mabakunahan. Sa pagkakaroon, moabot na sa 143,857 ang nakadawat sa first dose, samtang 100,031 na ang nakakumpleto sa duha ka dose. Uban ni Philip Patricio, og Rod Prado, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.